One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. School-based teen center gustong ipalapad sa Jipaygo, Philippines sa tibuok Misamis Occidental. Dili lang kay nakatabang sa mga estudyante sa dakbayan sa Ozamis ang programa sa Jipaygo, Philippines labot sa pagtukod og school-based teen center. Apan dalan usab ang dakbayan sa Ozamis nga mapaabot ang mga programa sa uban pang mga bahin sa Rehiyon 10 sa tibuok Mindanao o baka sa tibuok nasod. Matod pa ni DepEd Ozamis Senior Education Program Specialist Arlen Villa nga gumikan sa kadalaygon sa maong programa, gusto sa DepEd Central Office nga ipaabot kini sa uban pang mga rehiyon sa nasod. Apan committed ang pamunuan sa Jipaygo, Philippines nga ayha ipalapad ang maong programa sa uban pang mga rehiyon sa Pilipinas, kumplituhon usa niini ang Ozamis ug ang Misamis Occidental. Bugti kini sa miniton nga pagdawat og kooperasyon sa programa sa Ozamis City Division Office o sa Asin sa Ozamis Administration aron ang mga estudyante matabangan sa problema sa panglawas, intervention sa teen pregnancy issue, problema sa pamilya ug uban pa. Kini gyud siya, Sir Val, ako ang gikapanghambo. Ang school-based teen center model sa DepEd Ozamis is the model of all teen centers in the whole Philippines. This I can claim. Kay ngano, ang Jipaygo, Philippines pud nga NGO maoy nag-support niini. In fact, sa nagkahinabi sila with our central office nga officials, ilahang gihanyo to expand to the national level. But ang Jipaygo niingon nga they will concentrate first in Ozamis, maningkamot nga ang atong 58 ka eskwelahan mahimuan og kaning school-based teen centers to expand in the province of Misamis Occidental first. Next ay pa ang Region 10. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.